Nindot kayo paminawon ang atong tubag ug ang mga gibutang sa Salmo. Sa to atong tubag? Ikaw ang "Ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw." Nalipay mo ani? Mura magway klaro inyong tingog. Sa yunan ka anang angkonon tas Ginoo nga anak tika, karong adlawa gianak ko ikaw. Niya ang Ginoo nga niangkon ani maoy tag-iya sa tanan, maoy sinugdanan ug maoy nagbuhat sa tanan. Pagkaninduta, wa na gyoy problema ang kinabuhi. Wa kay bugas, naay Ginoo. Wa kay masakiton ka, na kay sakit, naay Ginoo. Mamatay ta, Ginoo mo'y tag-iyas kinabuhi, iya ra nang iuli nato. Wa kay balay, na siya'y dapit nga giandam para nato. Wa na gyud problema. Nya karon ang problema, mituo ba ka ani? Sige, lingay mong tupad. Ingna naa pa karoy problema. Na gamay. Ditso ginang tubag, daghan pa dir problema. Ah, nga naman kay ang Ginoo gapunay angko nato nga iyatang anak, gasigig andam para ihatag nato kay gimahal kay taniya, pero kita may magsigig palayo. Ang Ginoo di man na siya mugukod, di siya mugukod, magsigira na siya og sana kanang huwat ba mo na ang iyang pulong gamiton, "Come to me," umari ka mo kanako kay di sad ta mo balibaran. Pero kung magsige mog palayo namo, di sad ta mo gukod-gukoron. Oh. Mo bitaw to katong prodigal son, di ba? Ang example sa prodigal son, paglakaw giadto des amahan, gigoko di ay. Wa, gahuwat ra ang papa. Nahibaw na gud siya, nagkalisod nagmay dito, nitipo na las baboy gani, mukao na lang untas laog sa baboy. Wa gyud adto as amahan na, "Dong, naunsa man ka dinhi?" Wa niya pangitaa, wa niya ba sige bag kumbinser dito ba? Wa sa to niya tiksi kay wa man say cellphone sa una. Ang iyang gihimo, nagpaabot. Muna, hain man ang atong problema. Musugod ang atong problema kung mubiya na tas Ginoo, magpalayo tas Ginoo. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa, niingon siya, "Mga igsuon nga kaliwat ni Abraham ug kamong nga dili Hudiyo, kita mao ang gipadad-an niining mensahe sa kaluwasan. Kay ang mga tao sa Jerusalem ug ang ilang mga pangulo wala mahibalo nga siya mao ang manluluwas. Nihisabta nila ang pulong sa propeta." Wa sila mosabot ba? Nya imbis unta to nga ang manluluwas, nitipo na nila nga mao si Jesus, gipatay na hinuon. Pananglitan diya sa imong balay, naa ba kay naa ba mo'y altar nga naay mga santos? Nya nasad mo'y TV. Hay may mas kanunay ninyong tan-awon, ang altar o ang TV? Wa man gitingali ka kaila na ron sa mga santos nga imong gibutang sa imong altar. Basig wa na ka kaila. Ila-ila ha. Nasad mo'y rosaryuhan. Ah, nasad mo'y cellphone. Hay may pirmi nimong hikapon, ang rosaryuhan o ang cellphone? Ah, tanawa, nabuangon gyud kay mas tanan. Na mo'y Bible. Ah, niya hay may mong sige hagbasa, ang naa napatik sa Bible o kanang naas TV o naa cellphone? Oh, mga mo na siya. Magbantay gid ani. Karon an samot na gid sa buhat. Kamaotang mo distinguish sa buhat sa Ginoo ug buhat sa yawa. Sa may buhat sa Ginoo, kanang mo resulta gyud og pagkaway sala. Unsa may buhat sa yawa, kanang mo resulta sa sala. Example, kanang pagsigig pangitag kwarta. Kana bang ang imong hunahuna kwarta gyud. Asa man na padong? Padong ginasala. Unsa may panghunahuna sa Ginoo, kanang magsigi jud kag paningkamot nga mahimo kang kabos. Kinsa ninyo dinhi ang naningkamot nga mahimong kabos? Taas ang kamot. Nay ni isas usa, pero murag nagpanaganasad. Oh, hasta gani pari ambot toros Father Arnel to na ra ba to sa kolonya, porti man atong daghanang nihatod gahapon. Ambot sa iyang paningkamutan dito, mahimo ba siyang kabos o mahimo ba siyang dato. Hasta kaming mga pari usahay maigo mi aning di mi makahaom ba sa paningkamot sa Ginoo. Ang Ginoo nagsige jud ingon, "Bulahan kamong mga kabos, bulahan kamong mga kabos." Pero kita magsige kita ingon, mas bulahan gyud ang dato eh, mas bulahan gyud ang naay kwarta kaysa way kwarta. Mao kinay ato. Ah, mao na resulta sala gyud nya. Inigsud na sa sala, mawagtang dayon ang atong kalipay, ang atong kalinaw, mawagtang ang atong relasyon, mga bungkag ng relasyon, banag asawa nag-away na tungod sa kwarta, mga managsuon nag-away na tungod sa kwarta, mga silingan nag-away na tungod sa kwarta, ang mga kauban sa opisina, sa imong workplace, nagkinusmuray na naong tungod sa kwarta, ang mga politician nag-away na, nagpinatyanay na tungod sa kwarta, ang mga nasod naggubat na tungod sa kwarta, purti na yung gubuta ang kalibutan, ang atong kinabuhi, mura nag-impierno. Sige, lingay mong tupad. Musta imong kinabuhi? Langit o impierno? Ah, sige, ikaw na be. Ah, kamong mga asawa, kumusta ang inyong kinabuhi in relation sa inyong bana? Langit o impierno? Amaya, congratulations. Na initubag ba, langit, pero ang tingog, isog kayo, langit. Mura bagdang pagbahay ba? Ah, kamo sa kunong mga bana be, kumusta man inyong kinabuhi in relation sa inyong asawa? Langit o impierno? Ay, ang bana inig ulis balay, impierno ning lugar raw eh. Ay be, kamong mga ginikanan be, in relation sa inyong mga anak karon, kumusta man inyong kinabuhi? Langit o impierno? Ah, congratulations. Wa mo magsigig pangasaba sa inyong anak. Wa mo magyaw-yaw. Magsige ni kag pangasaba, yaw-yaw, sigig pamadlong, ah, impierno. Di na lang ko mangutanas mga anak, kahibaw mo ka ng mga anak, may man kay nang mulikay sa impierno. Adto mo dahil na sa cellphone, adto dahil na sa headset, no, ana, oh, dahil na likay-likay, pero nisamot sa ka-impierno ang kinabuhi. Mao na, bulahan kamong mga kabos. Ningon si Kristo, nakatultol mo sa dalan nga akong padong sa akong gingharian. Ingon si Tomas, wa man mi kahibaw asa ka padong, unsaon na mo pagkatultol sa dalan? Ingon si Jesus, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Pasabot, ang kinabuhi ni Kristo maoy atong sundon niya, kay wa man siya magdato bisag siya tag-iyas tanan, bisag makahimo siya bisag unsang butanga any time of the day. Makahimo siya pag sana paghimo sa tubig na mahimong lami ang bino, makahimo siya pagpadaghan sa 5 ka pan nga makapakaon og 5,000 ka mga tao, masobraan pag 12 ka bukag. Kamao siyang mohimo sa dagat nga mabuak, mabahin ug mahimong karsada sa pila lang kapag pamilok. Kahimo siya na tanan. Kahimo siya pagwagtang sa sakit sa usa ka tawo. Ang buta, usa lang kasulti niya, makakita. Ang bungol, makadungog. Way gamit-gamit anang mga scientific nga operahan pa ng imong dunggan. Ang amang makasulti, ang bakol makalakaw. Sunan gana. Ang buhi mabakol. Oh, naam sa mabakol nga buhi. Hastang patay, buhion niya. Ingon ana siya kagamhanan, pero gipili gid niya ang kinabuhi sa kakabos. Ngano man, kining mga kabos minus kay ni kabalaka. Kana bang mga kabos ba? Kana bang mupili kas kakabos? Mag-anam og kajutay ang imong kabalaka. Munang niingon siya diri, ayaw kamog kaguol, ayaw mog kabalaka, salig kamo kanako. Nya kanang kabos kusog kay nang musalig. Oh, mao bitan nang managlinya gina sila kana ingon, nay nang hatag bugas, linya na bisag init kayo. Taas kayong linya. Na, na ginito siguro ka. O siguro lagi. Ah, mo linya gina kay mosalig gina sila. Mao bitan nang ilad-ilaron lang na sila sa mga politicians o uban pang mga dato kay mosalig man dayon. Pirmahin ni manang aron tagaan di kag dakong kwarta. Unya dito ang pagpirma di ay mao na di ay ang pag-uyon nga mobiya na siya atong maong yuta kay gipalit na kuno, deed of sale di ay ito siya ana musalig kun. Ala sir, no, labi nagtagaan usag mga bugas nya, ingnon ka na imong anak ato nang iskalar ha, ako na imo gasto ana. Uy, so sir, kanindot kanindot. Ah, kare pirmahe re diri, oh, ana aron munindot atong kinabuhi kay ato gining proteksyonan dinhi, ato ni siyang i-secured inyong lugar. Ah, pag humagkural, ah, pag humagkural, pag humagpirma, gikural dayon og no trespassing private property. Duol ka ngadtog asa kiha, tagaan day ka diyan na kay pirma dire. Ah, ana. Nya mingon ka, paita aning kabusta, ayaw. Niingos Kristo, bulahan ka. Ngano man, tu ako'y giandam nga lugar dito, wa na na dito mga tikasan, kanang mga land grabber, wa na na dito kay tuan na nas impierno maglangoy-langoy. Nya ikaw dito, mansyon ang akong andamon. Ay kabalakag wa kay wa na kay kaon diri, gabaha ang pagkaon og mga ilimnon dito sa akong gingharian. Oh, na inana. Yang sa may atong buhaton, musunod lang kita ni Kristo nga nagsigig puyo sa kamatuoran, dili gyud mamakak, musulti gyud tinuod. Sige, lingi ay mong tupad sa katapusan. Ing na di ka mamakak. Ana. Nya mingon siya, panagsa usahay, ya, hunungan na na kay matipas tas dan. Nya pangutan ang pare, dre, di ka mamakak? Di ko mamakak ang atong halin gahapon sa slot. Ang atong halin is BF Dag, niabot nag 17,320 ka slots. Ah, bata. Nya di sad ko mamakak nga naa pay 58,680 ka slots nga tag 500 nga available. Nya di sad ko mamakak nga ang mopalit ani mapuno gyud sa kalipay. Oh. Na ay ni palit dinhi katong atong 10 slots challenge, hapit man to moabot og 400 ka mga 10 slots challenge. Ang usa nakit-an nako dinhi, gadali-dali yung palit nako. Ngano man to siya, basig ma sirad ano niya ako pader, maklo ma, madidlainan ko ba, anong gadagandagan gyud siya dinhi og palit. Naingon ko, "Nganong ingon ani man ka ka-excited nga mo apil gyud, mo palit yung mga slots?" Yan siya, "Pader, sultihan tika ang mga grasya nga niabot nako, dili gyud masukod og dili ma-imagine nako." Nako, "Ah, namuhunan di ka?" "Wa, pader, oy. Nalingaw lang ko nga ang Ginoo, kada nako palit og slots, naa sad siya ihatag nga bugti nga grasya." Pero ang grasya sa niya, iya sa kunong gihimo aron malipay ang mga silingan, malipay ang iyang mga isig katao, kay nas dubli-dubli namang iyang grasya. Mo na magsige siya imbitar hasta na ni siya negosyo, hasta sa iyang mga tao, "Palit lagi mo slot kay lipay jud kay mustanan. Di gyud mo magmahay." Mo na siya na ro sige evangelize. Daghan na kay siya gipang evangelize. Nako, "Kanindot ana imong gibuhat oy. Murag malangit na gyud ka ana." Siya, "Ah, hibaw na ko ana, pader. Kay milagroso kayo ning slot." Kay nasa usa, nag-blessing ko og iyang bag-ong balay. Nako, "Ah, ninduta ni imong balay." Yan siya, "Tungod ni sa slot, pader." Nang ano man siya, "Porting ako gadamgo ko nga makahimo ko ani, pero wa gyud. Gahi, as in gahi gyud mugabo moabot ang kwarta. Pero pagsugod ko nun niyang palit og slot, naa man kuno daghan kayong nangabot nga mga grasya." Nakatukod gyud siya sa iyang giplanuhan. Nako, "Aga blessing ko dito." Nako, "Pun-ig slot ha?" "Ah, sure." Ah, nako, lain na sa datong blessingan. Pero dili na siya mo'y atong apason. Ayaw ana. Unsa man sa atong pagpalit og slot, gitukod nato ang balay sa Ginoo, balay sa simbahan dinhi sa kalibutan, kay milaom ta nga iya na sa tang gitukuran og balay didto sa langit. Naghatag tag puloy-anan o tigumanan sa mga tao nga nagtuos Ginoo dinhi sa yuta. Nag-andam na pod siya dito lugar diin iya tang tigumon isip iyang mga anak, iya tang lipayon. Wap agani ta mo palit og slot, giandaman na ta didto og slot sa atong lugar. Pero ma-forfeit to kung dili ka mo palit og slot dire. Kana bang mag-practice kas kadaw, magsige kag higugma ang imong kaugalingon. Nya ang gamay kaayong imo untang i-share sa katilingban, imo pag yung ihikaw, basig ma-forfeit ang dako kayong grasya nga giandam sa Ginoo didto sa langit. Ug mao na ang gipasabot sa atong unang pagbasa nga kamong mga dili Hudiyo, kamo mao'y makatagamtam sa grasya nga giandam sa Ginoo para untas mga Hudiyo, kay wa sila mo ila ni Kristo isip manluluwas. Nya mausad na ang meaning sa atong pag-ingon, "Anak ko sa Ginoo, magsige ra gyud kog hatag sa akong amahan, kay dugay na sad ko niyang gisigihag hatag sa tanan nga akong gikinahanglan." Manindog.